gihapon ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Northeasterly surface wind flow o hangin gikan sa amihan ng silangan ang nagpasulabi sa Northern Luzon. Samtang aduna kitay gimonitor nga usa ka bagyo nga adunay international name Hagibis ug ganihang buntag gi-estimate kini nga nahimutang sa 2,420 kilometers sa silangang bahin sa Central Luzon. Naana kini sa typhoon category din aduna kini gikusgong 200 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot og 245 kilometers per hour. Sa pagkakaroon, posible kining makasulod sa Philippine Area of Responsibility karong Biyernes, pero layo lang gihapon ang sentro niini sa kayutaan sa atong nasod. O para sa kahimtang sa atong hangin o kadagatan, nagpabiling hinay ngadto sa kasarangan na hangin nagagikan sa amihan ng silangan ngadto sa silangan ang magpasulabi sa tibok Visayas ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Busa generally safe lang gihapon para sa atong mangingisda ug gagmayng sakyang pandagat nga mopalaot karong panahona. Ang adlaw musilang ugma sa 5:33 sa buntag. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug bisita sa bakatong social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa, Visayas, DOST sa Mactan ug alang sa balitang bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.